kanang imong mabasa sa Juan sa panahon nga nagkasal sa Kana, di gina makahubog nga naman. Wag yoy nagsinumbagay atong kumbira. Kanang imong mabasa sa Juan sa panahon nga nagkasal sa Kana, di gina makahubog nga naman. Wag yoy nagsinumbagay atong kumbira. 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 Buot ipasabot sa pastor sa Seventh-day Adventist, kung gamitan nato og gamay nga logic, okay ra di ay mo inom, bisan pa og daghano nimo og inom, basta dili lang magsinumbagay. Dili na siya paghubog-hubog. Ang ilhanan og mahubog kana mang magsinumbagay. Pero kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 2, versikulo 10, mga kaigsuonan, tinaw og klaro gayod nga ang mga bisita sa kumbira sa kasal sa Kana, nangahubog sila og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundiin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki o giingnan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pagpuna sa labing maayong bino, ug kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo, apan nganong karon pa man nimo idalit ang labing maayong bino. Matod pa sa San Juan 2, versikulo 10, kung makainom na gani pag-ayo, puti pasabot, daghan na gyud na og nahurot nga bino o daghan na gyud na og nainom nga bino, buti pasabot nahubog. Kay kung atong basahon, mga kaigsuonan, sa King James Version sa San Juan Kapitulo 2, versikulo 10, mabasa gayud nato nga nangahubog ang mga bisita sa kumbira sa kasal sa Kana. Matod pa dinhi, mga kaigsuonan, and said unto him, every man at the beginning doth said, and when men have well drunk, then that which is worse, but thou hast kept the good wine until now. But ipasabot nga nangahubog gayud ang mga bisita sa kumbira sa kasal sa Kana. Dakong baka kining giingon sa usa ka pastor sa Seventh-day Adventist nga ang bino sa kasal sa Kana dili makahubog.